Maayong gabi. Karong gabi ang atong video is mo-share ko sa pulong sa Ginoo diha sa Isaiah 44:2a. Isaiah 44:a. Ako ang Ginoo nga maoy nagbuhat ug naghulma kanimo diha sa tiyan sa imong inahan. Ang atoang tema, you are not an accident. Dili aksidente nga natawo ka. Dili aksidente nga nabuhi ka. Dili aksidente nga naa ka karon. Dili po aksidente nga makakita ka aning ato ang video karon nga gabi. Ang imong pagkatao dili sayo. Dili po aksidente nga nabuhi ka. Siguro ang imong parents wala nakaplano na himuon ka or mahimo ka. Pero ang Ginoo naghimo nimo. Hinumdumi na nga ang Ginoo mao'y naghimo nimo. You are alive today. Nabuhi ka karon. Tungod kay gusto sa Ginoo nga mabuhi ka. Gusto sa Ginoo nga mahimo ka. Gusto sa Ginoo nga matawo ka. Ang Biblia nagsulti diha sa Salmo 138 verse 8 and Salmo 139 verse 15. Ingon siya 138 verse 8. Tumanon mo ang tanan nga gisaad mo kanako, ang imong gugma o Ginoo mulungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw talikdi ang imong mga gibuhat. 139 verse 15. Nakita mo ang akong mga bukog sa paghulma pa niini, nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan, sa dihang nagtubo ako didto sa tago. Igsuon, gihimo ka sa Ginoo for a reason. Naay rason nganong naa ka karon. Nganong gihimo ka sa Ginoo. Giplano niya ang tanan for His purpose. Naa siya'y katuyuan. Tungod kay ang Ginoo wala siya'y gihimo nga aksidente bisan unsa nga mga butang. Ug wala siya gihimo nga mali. Naay mga rason nganong naata. Naay mga rason ang tanan nga iyang gihimo. Ikaw, ako, kitang tanan, naay rason ang Ginoo nganong gihimo ta niya. So igsuon ang motibo nganong gihimo ta sa Ginoo because of His great love. Tungod sa iyang dako nga gugma para nimo, nako ug kanatong tanan. Ang Ginoo nahigugma nato tungod kay ngano man bililhon kaayo ta nga iyang hinimo. Bililhon ka, bililhon ko, bililhon tang tanan nga gihimo sa Ginoo. Hinumdumi nga dili aksidente nga nabuhi ka, dili aksidente nga naa ka, dili aksidente nga natawo ka. Nga dili pod aksidente nga naa ka karon. Tungod kay ang Ginoo naay rason, naay katuyuan, purpose nganong gihimo ta niya. It's because of His dakong gugma para kanatong tanan. Para nimo, para kanako, o para kanatong tanan. Tungod kay ngano man, bililhon kaayo ta nga hinimo sa Ginoo. Ikaw ug ako, kitang tanan, ingon nga mga tao, bililhon kaayo ta atubangan sa Ginoo. God bless everyone and thank you for watching. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw.